sa atong lukop nasod sa Palawan, duha ka mga minor de edad nga mga maingisda sa China kinsa nadakpan sa hasa-hasa shoal sa West Philippine Sea ang gideport nagbalik sa ilang nasod ni atong Martes. Gikuyugan ni Bureau of Immigration Palawan Officer Ferdinand Tendiniela ang duha ka mga minor de edad isip parte sa repatriation procedure sa dili pa sila ibalik sa China. Kahinumdumang kuyog sa laing Nuybe ka mga Chinese fishermen, nasakpan ang ilang grupo nga iligal nga nagdala og mga sea green turtles.